Tulog na, baby, na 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 na. Kahilakon po daan niya ako ang baby, oy. Banhan na hinoon kaayo. Wala pa ba yung ko'y ininit? Dili pa na ko siya matimplahan o gatas. Baby, ibutang sa ati ka ha, kay magtimpla pa si mama o gatas. Na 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 na. Ninduta man de aning ingon ani no. Mura kog survival sa jungle. Tapos, na ako'y prinsipe si Tarzan. Enjoyan yun aning ingon ani, oy. Bahalag ako raisa. Basta, na ako'y baby. Magtimpla na ko gatas, kay basin mo hilak na ako ang baby nga imaginary ron. Ning hilom na gid akong baby. Gusto raman day niya og didi, mao di ay. Unsa pa man akong himuon oy, okay ra ba kaniya mo ang balay dili na baka ni mo tulo? Ay ligo naman, dili naman siguro ni matumba og bagyohon. Baby, diri sa kaha kay mangahoy sa si mama. Hala! Hapit naman day mahurot akong kalayo. Wala na baya ko lighter. Hapit na mahurot. Kinawat baraban ako ni mama. Hala! Naan naman po si Agata diri bay? Nagbalay-balay pa. Gwapo pa tanahon iyang balay o. Naa pa siya pakalayo-kalayo. Unsa na po kayo nasud siyang utok ana nga naging ana man siya. May pudno kay ma-enjoy siya bisag siya ra isa. Unsa kahag ako nang sunugon iyang balay-balay no? Tapos muhilak siya. Malingaw jud ko ani ba? Ganahan biya jud ko og muhilak siya. Labi na og muligid. Mura gid siya bata. Bantayan sa nako na kay kabalo ko mulakaw man na. Iniglakaw ana. Sunugon ako. Tama day no. Wala pa man day ko'y tubig. Basin puno na to akong gihimo-himo dito nga tubig. Kay giuhaw na pud baya ko. San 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 san. Uy, tuara, nilakaw na. Hilak jud karon. Sunugon na nako be. Lamiagid sa tubig oy basta gikan sa ulan. May gani hawod ko mo imbintuan na ako'y mainom. Pero magdali kog uli sa ako ang balay-balay. Kay basig naunsa na to kung baby dito. Sayang nga, uy, napalong pa yun ang kalayo. Di hinon ako masunog yung balay-balay. Pero, gubaon man gihapon ako ni. Muhilak gihapon to.